Hi guys! Hello everyone! For today's video, maglawig day ko sa akong baka guys. Akong ipakita ninyo guys akong baka. Yara diri guys. Dulong na ko sa akong baka. Mani akong lawiganan diri guys. Mani lugar diri sa mua. Tara, akong baka. Bayi ni nga baka guys. Mani akong baka guys. Dara. Kani di akong baka guys. Nako ipangutanan nyo guys ba. Basig nakaila mo ani nga mga kanang nanurok sa iyang panit gani guys. Please comment this video ug kinsay nakaila ani nga mga sakita. Palihog kog comment sa akong video guys, and please like and share this video. Mo ni siya guys, akong ipakita ninyo ang nanurok sa iyang panit guys. Dara siya kani siya guys. Daghan naming tambal gi pa inom ani guys, pero wala jud siya mo kuan, wala mawala. Mas nidaghan noon siya maayo. Kung ipakita ninyo guys. There guys. Please comment this video guys. Kinsa tong nakaila ani nga sakit. Palihog kog comment sa akong video. Daghan namig tambal gi painom ani guys. Bisag unsa na lang nga tambal among gi painom ani. Para lang gid mawala ang nanurok siyang panit. Na iniingon namo guys, Konggo. Nasa iniingon namo nga buti daw buti. Pero naglibog mi. Nidaghan jud siya samot guys. Nara naabot na siya yang naong. Na siya guys. Wala guys Nidaghan jud siya maayo. Palihog day kog comment guys no, kinsay nakakuan ani, nakaila. Palihog kog comment sa akong video para maagapan na guys ba unsay ang itambal. Medyo nidaghan jud maayo guys, bisag unsaon pa na magtambal. Ipalitan na jud siya na magtambal. Midagko noon siya maayo. Kani siya guys, dako kay ni siya. Nya amo ni siyang gilaplap niya gi. Tambalan na mo combinix, among gisprehan. Medyo nitubo gapon siya guys, dibalik ra gapon siya. Nagdibog na jud mi ani unsay among itambal ani. Please comment lang jud guys akong video kung unsay angay namong buhaton ani sa among baka. Ano dai ni among baka guys. Pero medyo ni kuan ra ba jud siya guys. Ni daghan. Guys, maglawig na ta sa baka. Bot sa tas pasok. Okay. Kunang guruyon akong baka guys. Muna akong trabaho diri guys. Magkuan sa baka, nigbuntag sayo dayon padulong sa akong babuyan, nikahuman. Dako kami glawiganan diri guys May view diri sa mua. Diri na. Oops. Okay, man akong lawig guys. Tara akong baka diri Mara to guys. Thank you for watching.